Igsoon ang pulong sa Ginoo sa Efeso 5 versikulo 18, nagpahinumdom sa atoa nga dapat atong ampingan ang atong kinabuhi ug magpapuno kita kanunay sa Espiritu sa Dios ug dili nato gamiton ang atong kinabuhi, dili nato gamiton ang atong kaugalingon alang lamang sa pagbuhat sa mga butang nga ato lang mga kaugalingon ang nahimuot, kung dili maninguha kita nga ang Dios mahimuot kanunay kanato. Nag-ingon diri siyang pulong na ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo tinguhaa Hinuon ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu. Mga igsoon, nasayod ako na kini nga pulong daghan gayud kayo nga maigo nini. Apan igsoon, ayaw kini tagay og dili maayo na panghuna-huna. Ayaw kini tagay og daotang panghuna-huna. Tungod kay kini nga kamatuoran, mao kini ang magtudlo sa atoa. Mao kini magpagawas kanato sa mga gapos sa atong kinabuhi nga angay gayud sa matag panahon sa atong kinabuhi nga mapuno kita sa Espiritu sa Dios ug dili kita magpatuyang sa atong mga kaugalingon nga kalipay lamang ug wala nahimuot ang Dios nato. Tinguhaon nato sa kanunay nga ang Dios mahimuot gayud sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.